Patay lawas at taong gisulod sa karton nakita ang kilid sa kalsada sa barangay Tisa, Cebu City. Kung kinsa ang biktima, babae ba kini o lalaki ba? Padayon pa karong gisubay sa kapulisan. Ug adunay live report si Nico Sereno. Nick? Yes, may og ala nakapaukay sa barangay Tisa. Kini nakitaan nga patayng lawas daplin lang gyud sa kalsada karon lang yung hapon. Mga pasado launa karong hapon may og lan na bantayan kini usa ka karton nga gibilin daplin lang gyud sa kalsada diha sa may Katipunan extension sa barangay Tisa. Usa ka street sweeper ang una nga nakamatngon sa maong karton nga duno kuno siya nakitaan nga dugo. Sa pagsusi ani may og lan, nagpakitabang ni siya sa usa ka barangay tanod aron ilang matan-aw kining maong karton ug didto sa ilang pagwahing nakit-an dunay migimaw nga kamot ug dito na gyud na kumpirmar nga dunay patayng lawas sa sulod sa maong karton gituohang salvage victim. Mitawag dayon og kapulisan ug gi-report kini aron nga maimbestigahan ang nahitabo sa pagpaabot usab o sa paghuwat aron masusi kini sa taga Soko dito sab nakit-an ang patayng lawas sa maong biktima. Wa pa gyud ni mailhan ang biktima hangtod karon padayon pa nga gisusi ang identity niini kung kinsa sab ang responsable nga milabay sa iyang patayng lawas. Gihulagway nga medyo nanimahaw na og sugod ang maong patayng lawas. Matod pa sa mga residente o gani kaganiha, nagsapong na sa ilang mga ilong kining mga tao gumikan sab sa nisugod naman og panimaho kining maong patayng lawas. Nakapaukay og nakapahatag og mga question kung kinsa ang nagbilin niini kay medyo busy masab kining maong lugar, kining maong bahin sa barangay Tisa. Kung unsay hinungdan, unsay motibo ning maong krimen kana pa ang gisusi karon sa mga otoridad. Ning mga higayuna lan ug may atong paminawon kining tipik sa pamahayag sa street sweeper sa barangay Tisa nga unang nakakita sa maong karton ingon man sa hepe sab sa Labangon Police Station nga mihatag og pamahayag kabahin ning maong insidente. Duty ko puno ko dito. Yan na may bandol ko nakitaan diha. Ya san tanod. Nagmotor ba ko. Tay tanawa ko nung say ko anang sunod bandol. Ya akong giwaling bugat man. Mao to. Sa imong nakita pagwaling nimo? Naidugo. Ato lang ipanawagan sa katong mga tao na magalimoy na missing yung pamilya o maabot naman diri ato ang suko, maablihan naman ni ang karton ani o pananglit namoy ng mga missing nga pamilya, palihog lang mo og ari o dili mo makaari sa area, nagabot niyo wala na diri, bisitahan lang nito ang police station. Ani ana karon og gidala na karon lan sa funeraria dinhi sa N Bacalso Avenue ang maong patayng lawas. Sa atong pagsusi kaganiha sab dunay pipila ka mga nagpangita og mga missing persons nga mianhi o nanawag dinhi sa maong funeraria. Makauban nato karon ang manager ning maong funeraria Sir Hermes Sanchez. Sir, mayong hapon. Inyo man jung nasusi sir ang patayng lawas diha sa inyong morgue. Dunay mga identifying marks sir sa patayng lawas? Sa karon ang atong identify ang katubag yung ang patik sa bukton. Mora to makita kay yang naon di naman gyud maklaro. Di na maklaro. State of decomposition. Composition na gyud niya. Karon nawag na tong Mandawi na kun missing dito wa pa man balik. Mora to pa mo ba nya nangyari kanina wa pa sa bisan mao. Wala pa. Karon gabi sa nanay mo makita na. Karon na to sir, babae gyud ni ang biktima sir. Babae gyud ang victim. Kay ganiha sir mura gidudahan di ba gisud og karton basin kuno chap-chap pero walay missing nga parte. Wala. Oo. Tibok ang lawas. Tibok ang lawas. Tibok lawas. Wala Okay. chap-chap. Asa gani ang patik niya sir? Sa bukton. Bukton. Tibok bukton. Sa to. Oo. To. Totoo. So sa mga dunay nangita og makabanay sir mamahimong mo ari diri sir. Pwede ra maari sa funeraria. Oo. Open ta 24 hours. 24 hours mo check sab. Okay, pwede. daghang salamat Sir Hermes Sanchez ang manager ning funeraria di sa N Bacalso Avenue. Sa atong pagsusi kaganiha gyud lan, dunay pipila nga miari, dunay usa ka lalaki nga ato nagpangita sab ni siya sa iyang kabanay, ni ari gyud siya personally sa funeraria kay gusto sab siya mutan-aw kung iya bang kaila. Nahuwasan hinon ni siya dang nakita niya nga dunay may patik katong patayng lawas nga nadala diri dili gito iyang kabanay.
padayon sab kuno gihapon siya nga mangita sa iyang paryente nga babay nga wa na sab sila'y contact karon. Matod sab si Sir Hermes kaganiha nanawag na ang usa ka police station sa Mandaue kay dunay sab kuno missing person mo tong awhag sa taga funeraria nga sa mga dunay gipangita nga kabanay babay gibanabana nila mga 5-5 ang gitason niadto moari mismo sa funeraria aron magpakisayod kung kaila ba nila ang kining maong patayng lawas nga dadala diri gumikan kay hangtod karon pabilin kini nga unidentified. Mo kanang latest gikan diri sa Dan and Bacalso. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Sereno.